Katong miaging bagyo, budget ato, naitag na po ka kilong bugas. Tag na po kabuok sardinas. Tinod. Tag 5 kabuok noodles. Tinod na. Pero ang naabot ring bugas. Ayo. Oh. Gabi. Kap, ikaw ni nakap. Minggo jagap. Ngayon ko doon kay, Sabi tuyo ni mo kap. ay ba, ko doon nga, may bagyo ka nga ba? Ikaw, gil mo doon kay, kusog na bagyo ka doon. Kusog na bagyo ha? Nah, kusog ka na eh. Nga naman nakap nagbalita kag may bagyo niya. Si magkatawa mo malipayo lagi kay ka. Aw, ang magsubo ta dong. Bagyo guna kanang bagyo dong. Di sana na kasubo. Kay kanang bagyo abot sa panahon. Naman sa mga hinabang di man ta pasagdan sa gobyerno. Ay ore, mo ring malipayan ka kap. Naman. Siyempre kini hinabang. Nya kanang hinabang agi biya nagbarangay, di ba? Amo agi guna. Mo bitong malipay ko kay mga tagra magyapon na sa inyo. Ang ako lang masipti mo. Taon gid mo. Dili ay sa paginana kap nga ikalipay nimo ng bagyo kap kay ba ka balay na mo huyang kay ning balay na mo. Naman lang inyo kay ligon man ang balay ninyo. Aw, Ay sa kalipay kay taon mo kay ang imo ang hinabang lang. O na mo ginahinabang. Dili ko gihan kay kanang nagbalay-balay sa mo ay kay Aw. ore energetic kay ka kay naman day kay yapas. Unsa may apas? Nga ka ng hinabang makadawat mo gid mo. Ihatag ko man ako ng hinabang maabot sa barangay. Ay na lang ko istoryahin inana kap. Ay na lang ko istoryahin inana. Kay katong miaging bagyo, budget ato, naitag na po ka kilong bugas. Tag na po kabuok sardinas. Tinod. Tag 5 kabuok noodles. Tinod na. Pero ang naabot ring bugas 5 ra ka kilo. Natural. Ang niabot nga sardinas 2 ra ka buok. Ang niabot nga noodles 2 ra ka buok. Tinod na dong. Kaya ang katong gipanghatag na tag na po, katong 5 ka kilo, ibanan pa man to dito gisuhol sa nagpatag dong. Ibanan man na. Ay na lang ko gisod bulsa. Ay na lang ko gisod bulsa kap. Kaya kanang imong mga sulugoon nito, nanay budget ana. Kanang budget ka para sa mga adre sa mga lumulupyo ning ato barangay. Nanay budget. Sakto ginadala nga ibanan pa na. Budget niya ang kanang pagsuroy ila pa man na mangayo man na sila suhol god kung mag-distribute sila sa mga tao. Dili mo nga gibulsa ko na ipanghatag. Dili dapat ayo sad kalipay. Oy, kalipay din imong kasakit. Mo man ang inyo balay gilig-on man ning amo. Iwasonon. Ano sa kuya mo nalipay? Walang malipay man ta nga. Nga si magkatawa pag-abot eh. Nagpahibaw ka, nagkatawa dapat. Mag-uol ka kay. Di, nalipay ko kay kanang pag taon, kinahanglan mo taon jud mo, malipay magkuha na kay ikaw ninyo na may panghatod sa inyo dito mga linata. Ano malipay sa ko? Muto man man tanang inyong mga pagbadlong. Pero murag nabalaka lang ko ba kay imong malipayan mo kay gagod? Happy ka ba? Di masad tayo magsubo gutag magpahibaw ta sa inyo. Kalaway naman sa magsidog. Makatawag ko ana dong kay libre ba ya madito mo taon? Wa may libre ko rin mo taon. Libre mo dito. Padadaan sa mo dito. Kung mao man ganang ikalipay nimo ang amo kasakit, may pagbagyo nig signal number 10 kap. Para mausa. Way magmahay. Purot. Kisa pa hinabangag mahurot. Aron mausa kay murag mapahimuslanon man kayo mo eh. Noon sa basa ng inyo hinoon. Tibaw no, yan mo taon. Sige, alam mo taon. Sobra naman sa ninyo ay ikalipay mo na yung kasakit sa mga pobre. Dapat na ay paglipay-lipay kay kagulaan na siyang bagyo. Minsan man malipay ana nga. Daghan man ang maabot na niya agad kung mahuman na bagyo. Malagi na, murag na inyo ang giapas. Santaw ka. Hello, si awa. Libre mo gud ana gud sa human ng bagyo. Sama na. Sige. Bahala na ka diya.